nga dong monit puli dito sa kuano nga sa Reserva? reserva. Ah. Atras yan rin ba? Naunahan ng bago. Tubangan rin. Oo, tubangan. Tubangan. Pilit ka. Isang sarap. Ha? Pilit. Ganay mo, abante ka mo. Oo. Ha? Ha? Ano tiyan mo to? Boleh. Lang ang pabang mag-pagpalayo. Di ko ato kay tagtang pumili tao. Oo. Ang crack na dong. Wala na iliki. Wala na iliki. Katong isa may puli sa reserva. Sa pika sana. Nakato sa luyong na ito duha. Oo. Ah, nagire tao sa pasa atong halo. Oo. Ano may mo gusto pa to? Ay laom. Ha? O si laom. Nailang, hindi sa tugentas. Okay ra tong hindi sila pa mo. Isa giyantas to lagi kay kuan kanang daot diyan po yantas ato. Nay hungaw. Kanang tinangtang speaker katong dito sa speaker may puli sa reserva. Ala, kuha naman. Liki na ba? Bilangin. 45. Aparte, bale ang atras, ang driver side. Lago ang cargo. Ay, pang ilis din sa rim na para sa atras. Pando ka rim eh. Kanang taon niya, diha po ng taon. Ah, katong aparte, elisa kay mga Ah, atas. yan po. Ah, sige. Ato ko sinawat kaya pag diyan to. Kana may puli sa reserva dong, ang yanta sana. Ah, sige. Kada ko sa tong yanta sa tong reserva wala tig hangin.
Hindi mo na mo. Hindi mo na liki, no? Katong isa may liki. Ayan. Ay, boss. Kamusta? Oh, dia, buta, puli dia. Oh, kana. Para sa luyo nga ligid. Mau main likyo. Ang galing sa Toligira. Katong reserva to. Kaso may itawaran na ito yun, tas. Katong sa reserva. Ang kanang gumay, diri na. O, dire. Ah. Oh, kani para sa reserva ni. Daot sa tong yanta sa tong reserva. Bungaw. Ilan na, boss? 35. 5. 35. Ano ito, dire? Oh. Para sa loyo ng mga ligira. Sa loyo na no. Ah, katubang mo ni. Ha? Katubang ni ka, ni Paluyo ni ko. Dali, boss. Oh, lagi mo na sa loyo na ibalhin. Oo. Yan duha. Oh. Mira. Reserva na lang no.